Sa pag-obserba sa Dengue Awareness Month karong bulana sa Davao City, giduso sa Davao City Health Office ang pag-comply sa matag barangay sa ordinansa nga magmugna og Barangay Mosquito-Borne Diseases Task Force. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, usa lamang kini sa mga estratehiya nga ipatuman aron nga matutukan sa barangay level ang pagpatuman sa mga lakang nga pagkontra sa sakit nga dengue. Kadaghanan sa kining mga taas kayo og kasong mga dengue katong mga barangay nga taas sab og populasyon. Sa datos sa Davao City Health Office, sugod Enero hangtod sa unang semana sa Hunyo karong tuiga, ana-ana sa 1,954 ang kaso sa dengue sa Davao City. Diin sa size na ang natalang namatay o 0.8% ang fatality rate. Taas matud pa kini kung itandi sa ubos lang sa 0.5% nga standard case fatality rate sa DOH. Sa unang semana sa Hunyo lang, ana sa 23 ang natalang bagong kaso sa dengue. Sagad sa mga nataptan og dengue, nag-edad 5 hangtod 14 anyos. Lakip sa dengue hotspots mao ang barangay Skalinan, Buhangin Proper, Tibongko, Tugbok, Bukana, Talomo, Turil, Indangan, Bunawan, Matina Crossing, Kabantian, Panakan, Sasa ug Takunan. Usa sa mga estratehiya sa CHO mao ang pagduso ngadto sa mga barangay sa pagbugna og Barangay Mosquito-Borne Diseases Task Force base sa gipatumang ordinansa sa miaging tuig. Sa karon, ana-ana sa 34 ka barangay ang na-coordinate sa CHO sa pagbugna sa ilang task force. Ang Barangay Buhangin Proper nga maoy ikaduha sa pinakadako nga barangay sa syudad, usa sa mga compliant sa maong ordinansa. Dinhi ilang gipasigarbo ang ilang mga laka nga ginahimo sama sa misting, fogging ug ang pag-edukar sa ilang mga ginsakpan labot sa dengue. Sumala sa CHO, karong ting ulana, ting pusa gayod ug itlog sa lamok. Sara ng kuban sa 5 hangtod sa 10 ka mga miyembro depende sa barangay ang kining dengue task force kung asa ang mga personahe sa Tropical Division sa CHO ang mag-train kanila alang sa prevention and control ug naghangyo sa mga CHO ngadto sa DOH Regional Office nga mag-augment og mga personahe nga mo-train sa matag barangay sanglit ana sa 182 ang ginaghanon sa barangay sa siyudad sa Davao. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.